Nagsugod na og bago ang direksyon sa pagkuso-kuso sa Bagyong Goring. Nasigpatan sa PAGASA ang mata sa bagyo sa 220 kilometers sa silangang bahin sa Aparri, Cagayan. Aduna kini gikusgon sa hangin nga 155 kilometers per hour. Giisa karon ang tropical cyclone wind signal number 3 sa northeastern portion sa Babuyan Islands. Ug gumikan ini makasinati og daotang panahon ang maong lugar. Giisa usab sa signal number 2 ang Batanes, pipila ka lugar sa Babuyan Islands ug sa Santa Ana ug sa Gonzaga sa Cagayan. Samtang wind signal number 1 sa northern ug eastern portion sa mainland Cagayan, eastern portion sa Isabela, northern portion sa Apayao ug northern portion sa Ilocos Norte. Samtang padayong mikusog ang usa ka bagyo sa Pacific Ocean. Ug usa ka kini ka tropical storm nga adunay international name nga Haikui. Nasigpatan kini sa 1,885 kilometers silangan sa northern Luzon.